Tanaw, tanaw. Hi guys! So yan, welcome back sa ating channel. So for this video is pupunta po tayo sa Bugo City kasi mayroon po kaming bibili. Kasama ko po si Lia, yan, si Papa po yung nagmamaneho patungo dun sa Bugo City kasi bibili po kami ng makina sa pambot, no? So mamili tayo. Guys, Caballos. Ito. Yeah. Asa ba ni mo ni? 360. Kani mo ha? Sakto na ni? Tingnan ko na pila presyo ani. Daw pila ning design daw. Ha?
Na, 14 daw. Muna yung ganahan pa? Oo, kanaka. Yay! Sana all. Kami na ba? Kanang uwi. Iya mo. Isa. Ang box ko. Ha? Jun oh. Jun. Pa ba? So ito yung gusto ni Papa guys. Size ka po guys. Wala yung yuan nila. Oo. Welcome to my vlog. Sila bro? 20. Klaro yan. Jun oh. Ikaw na. Kada lang sa'yo kung paano yung tama sa dito. Balik na niya kung ano na. Muni pinakadako rin pa? Ano sila ba yun? Maura yung sukuran special design, no? Pila? Ito po kayo. Indot tragiri pa oh. Oh, mahal mo. Pila na po sa Sila yung lasa dito. Matis dito. Tingnan nito. tingnan naman. Ay, tusduyin dong katong kuwan. Diri ba? Ano yan? Oo, katong mag-ano ba? Tingnan na naman din. Tingin ko na ito na. Pili na nito mo. Saka na... Jun. Pila? Pisa naman mo na dyan. Pisa mo ano Mas ba din? Pila ano eh. Sara yan, ako ang... Gawa siya. Tusduyin dong. Ay, amo na balikon tayo. Mitap mo na ilo ito. Iso magpapita kayo. Masalayin ko. Hindi na nila. Baliw lang. Pili kayo dong. Andito si Madam. Baray sad ma. Nasisim ka nga. Nylon. Uy, pagka ano eh? Wala lagi. 14,800. English niya. Mo na bitaw mo. Mo na bitaw mo. Isa na eh. Sir, then. Opsi, nabili na. Makasa ka na sa mga kanan. Oo, nabili na. Try mo sumo. Hoy, what is this sumo? Ay, sumo daw. Pila? Ilang balyos? Size. Sky. Why design no? Pilang 15. Oro, suko ka. Ha? Sumo. Parihara ang presyo. Kanila lang na eh. Size. Size. Oro na sukura na ano? Sa plataforma? Basta, yung na siya. Amor lah. Kana lang. Cinco. Ilang bando lang ito mo? Naunong ka wala. Ha? Naunong ka sa buntet. Sige. Ito lang. Kaya kang bando sa masarap. Jun. Hindi na makakutulong. Ano rin ka? Sibit tayo. Layo ka. Ay, wala. English yun ya? Lumisip. Jun. Uy.
Safety hat. Patrol lang yun. Patrol na yan, ano? Wala. Pwede na yung mic. Ano ito? Yan lang. Wala na eh. Dito yung ato picturean. Picturean na. Tanaw, tanaw. Guarda na ibig. Kapapili na mga kumano, mayaw. Kuhaan rana eh, kanang Tools. sa spark plug. Muray pakapil, naik hunda, naik pakapil. Naik hunda, bantay. Bantay, tres. Ang katong na deduction, ang wa, kay 30 medya. Size ka pa na siya niya. Among 13, may 20 size, di ba? Ang Honda. 13 ka ba na siya? Muna na lang sa di size ninyo, no? Oh, na pa? Unsa may brand? Yan Ano gihapon? Sa Honda may size. Mama. O kana? No? Mahal lang yung size sa Honda, no? 30 kapil. 30. Maulan ba? Gamay. Sigaw na si Tia. Bayad. Ini kasi yun. Bilangan. Itong pagsuhilog. Sana all. Dali pa. Uy. Gila kan nih? Ingat na to eh. Ihi ko na pa. Ihi daw pa. Oh, katong paano ano ba? Bilaw ka na. 5 ito, 5 bit. 5 bit.
May lain? Just join daw. Wala. Amo na. Wala. Pila ka na. Kani, pilang gairong garing para. Maho man. Kana dito dito. Ano mo, oy? Para makita mo. Bayo. Lunis na daw. Danaw. Jun. Lunis na kuno. Oh. Lunis lagi pa. Ato lagi sa Danaw lang. Ako mo to sa game. Pila ko. Dayon. Email dos, second time beda. Sige. Dayon, kapilig dayon beda ko. Numero 80 tao 80 ko para takbon. Pinta mo. Bila ko sa takbon. Wala pa Ano man na to dyan. yapil? Ah, dito. Jun. Amit pa daw ko na siya. No, karon Kahit ko na siya gusto. Muta ni mo. Muta ko. Nag-tips mo yun kahit kung gasolina eh. Aw. Huluda to. pila tanan. Ito siya guru. Ang, to sa iya ha. Kira siya bisan. Ano yun? Ha? Oh. Asa man ba? Oy, asa man ko mag... Kita dito ha. Nabuko sa yung kameraman. Asa man ko magkita na ah. Kapaya sa... Dito na bro. Kapaya sa mo. Daghan na mo. Wala pag isang mo. 15 68. 15. 15 68. Pili yan eh, you know? Size ba? Ilang mikro sa ilaw? Size sila. Selamat bos. Ilan pa dyan? 15 mil. Pili ito na. Oh lagi. Bro. Pili ko nga nito ko. Sabay ba sabay? Sabay. Ah. Ma. Taguin. Oh. Ano yung warranty? Ano din eh, warranty. Harap sa sila lang kuha ang kimo ini makapon. Kasi karan dito ka na kat. Ako mo nga dito dili magkuha na kurante. Lagi. Makapon. Dapat pag malangya ko kasi ay ano. Mga pag tulog kabuan.
Mapapalay kayo. Panahan ko lang magsusubo. Oh, ako ka ay gila. Ina pa ito. Sama? Saya mo? Lato. Paligid lato. Di ba na